lagi. Okay, thank you. Mrs. na di ay be? Like. Thank you, Ani, sa gift. Hi mga ka-vibes. So thank you sa mga hinata gikan kay Ate Bingbing, ikag Davao. Then padtuon ko silang balay, nagyon siya voice record sa ako nga ali diri maninay sa balay. Yabot excited ba ako anak kong gift. So mara to mga ka-vibes, awesome. Abot pa sabot niya. Yabot na akong gift tag abrigay na dito. Open the gift man po. Nag-unboxing. Then but pasabot na tibingbing kuhaan to niyang bearing dito sa ilang balay nila sa una kung dito silang grupo. Di naman taon na pwede kay wala nagpalit na lang siya para sa ako mao ni ako siya ibutang sa altar og sa okay ni ang akong gipangandoy. Ang kapistahan ani nga berhin is February 11. I am devoted, Mama Mary. Wow! Sana all. Thank you very much, Ate Bingbing, Gikag Davao. Our Lady of Lourdes, February 11. So thank you for watching. Nadala din mo ang gifts. At labing na kining Mama Mary wa pa na gift. Ang gagawin covered. Thank you sa gift. Thank you for watching. So thank you kayo mga ka-vibes sa ako ang kini ipa-blessing karong kapistahan sa Pebrero 11, 2022. Thank you for watching mga ka-vibes. Awesome.